Nakasirado og walay makita nga construction workers sa round ball nga plano nga himuong founding mayor's landmark. Nga kanini, nakasaway ang pipila ka concerned citizen kung ano nga naundang ang trabaho sa mga construction workers. Sila dari bernis man to sir niya. Agari nila dari walay trabaho, to mauli na lang pud sila. Wala man day materialis nabot. Paspas sila manarbaho pero unsaon man nimo kay wala man sila trabaho tagari dire kay wala man ay mga materialis nga niabot. Para maging maganda ba ang Gensan. Ang nakita ko lang sa trabaho nila dyan, yung dalan lang. Yun lang. Pero yung rebulto na tatayo nila yan, wala pa man. Wala makita. Wala pa makita. Naghatag og pagpaklaro ang labaw sa City Engineer's Office nga si Engineer Emerald Signar. Sumala nini nga dunay mga hinungdan sa kalangay nga makita karon apan nasubay gihapon kini sa kausaban sa plano. Pagsugod pala ni nga proyekto, duna nay i-propose nga revision nga dunay gusto nila nga i-appeal nga struktura. Ni, mao ni ang gi-submit. I-present kay mayor kay ang sons and daughters of General Santos gusto nila ni nga ibutang diya sa tunga. Pero ang naaprubahan man gud nato nga earlier ang original nga plano para dinha nga di ba kung hinumduman ninyo na kuan man na terminate kay gibiyaan sa kontraktor primero nga ato nang idugang pero kay kulang man ang kwarta sa para idugang ni mao to nga medyo na delay ta. Samtang wala pa man nahuman ang proyekto, nagpaabot na og pasalamat ang piso manager sa LGU Jansan nga si Norwanday. Gumikan na apil na gayod sa mabutang nga estatwa ang ilang lulo nga si Dato Zainal Abidin. Mao'y pinakaunang mayor sa kani Radya Buayan Municipality nga karon nahimo na nga General Santos City. Sa part sa pamilya ni Mayor Abidin, we are so grateful nga in one way or another gatagaan nila consideration nga ma-appeal dito ang tigulang tungod kay panahon nga niabot sa General Santos diri sa atong dakbayan karon nga General Santos kaniadto Municipality of Buayan ang tigulang mangyud ang mayor diri sa kani nga lugar. In the heart of changing lives, Chris Brigada Verjason, Brigada News.